Doon ako'y usa ka barkada nga abogado. Ug nga sa dihang bag-o pa siya na kapasa sa bar, nya nagpractice dayon siya sa iyahang pagka-abogado. Sige siya adto sa among balay kaniadto kay pagistoryahanay mi. Lagi kay sukad high school suod man nga barkada. Ug nga dili ko kalimot sa among usa ka gisgutan. Ingon siya, kuan jud kayo ba no? Kanang kuan ba? Ang tawo no? Di gyud palupig. Di gyud gusto nga kanang daog-daogon gyud siya sa iyahang isig ka tawo. Siya tiaw mo na. Siya ganina ang kaso nako. Kuan magsuon. Yuta ang ano ko no? Ansa ni? Gisangon nga kanang ikihan niya yang igsuon. Ingon ko no, attorney, ako gining kasuhan ni ako ang kuan akong igsuon kay ang pagbahin sa among yuta karon gikural niya. Sus karon pagkural kay nilabaw man ang iyahang yuta mga siguro 1 foot, no? 1 foot gikan gyud sa unta mao gyud toy utlanan. Pero kay nahuman naman ang iyahang kural, no? Muna nga isog man pud siya, di mas maayog ikihan na lang gyud nako siya. Kuyaw yung kayon siya. Di gyud gamay ra gud kayong diferensya no nga kuan. Gikan sa utlanan. Labaw lang gamay og 1 foot, wala na. Kihan na. Siguro pod kung siguro mga pila ka hektarya pod to gigisgutan siguro. Pero nangutan ako niya, pero unsa gyud pinakakataw-anan gyud nga kanang kaso nga miduol nimo. Una siyang katawa, siya sus bag-o ra gyud kaayo. Nindot kay na nga pangutana. Siya nga naagi katawanan nga kaso nga anha ko no sa opisina ang usa ka ginang nga suko gyud kaayo. Grabe mo ra gabaga sa kasuko. Siya attorney, ako gyud ning ikihan ni akong silingan. No? Siya unsa man pangutana ko no ang ginang. Sa may kasong atong isaka na niya nang. Siya na ingon ani manggod. Kanang among silingan. Iyahang gitugway ang iyahang kanding diha sa amo ang kuan. Kini iyang property, kini ako ang property, ug iyang gitugway diha sa tunga. Niya karon unsa may problema? Siya ikiha gyud nako na siya tungod kay ang iyang kanding mikaon sa akong tanom nga kamote. Purti niyang katawa. Ingon siya, una-una siya, in town pod nang oy. Maluoy po ka na ko na nga ulaw kayo matubang ko sa huwis. No, sa hukmanan, nga miingon ko nga akong kliyente karon. Your Honor, amo gining paningkamutan nga mudaog ning kasuha nga ang kanding sa iyang silingan, gidaog-daog ang iyang tanom. Mga igsoon, sa tinuod lang, nang duha ka kaso nga akong giistorya ninyo nga gikan sa ako ang suod nga higala nga abogado. Sa tinuod lang, naman po mo'y kasinatian, ana. In some ways, doon natay kasinatian nga kita gusto yung kayo nato nga ikiha ng tao nga kanang mura o kanang nakaminos nato. O katupong tawhan na pod, naka-experience pod ta na nga sila giikiha pod ta tungod og pipila tungod sa usa o pipila ka mga rason, no? Mo gyud siguro ta, no? Di gyud ta mo magpalupig ba? Di gyud ta pwede nga kanang gamay nga butang para nato dako na kay na nga gidaog-daog na ta. Ug di lang maagi og istorya, no? Daritso na dayon sa kanang kasuhay na dayon, ikiha na dayon. Mga igsuon, ang atong nadungog diha sa unang pagbasa, nakapansin ta no? Siguro mga ikatulo ka semana na ron, o ikaduha na ba nga semana ron, nga ang ato ang unang pagbasa, gikan sa unang sulat ni San Pablo sa mga Kristiyanos sa Corinto. O kining lugar nga Corinth,
Usa ni ka lugar nga kanang inguntag ikumpara sa uban, itandi ngadto sa uban nga mga syudad. Kini siya kanang asenso na inguntag na ay dunay economic prosperity. Ug daghang mga maalamon nga tawo nga nagpuyo sa Corinto. Daghan nila mga Griego, no, Greeks nga nahimo og mga Kristiyano, na convert mga Kristiyano. So mao na ang sitwasyon. Apan niabot sa balita, no, niabot sa kang Pablo ang sumbong nga ang mga Kristiyanos didto kanunay nga nagsumpakiay, no, conflict would one day, no, every now and then mo arise. Gamay lang kay nga butang, himuon nga dako, dabi na nga panaglalis. Nakahinumdom ta to niaging semana, no? Ang mga Kristiyano sa Corinto kanang nagkuan gyud sila, kanang divisive kayo. Nay uban moingon, ako para lang ko kay Pablo. Ang usa para lang daw siya kay Cephas, meaning kay Peter, no? Ang usa dito siya kay Apollos, no? Very divisive kay na ang ilang hunahuna. Ug karon in particular, ang gi-address ni Paul kining ilahang batasan nga gamay lang nga panagbingkil, mag-ikiha dayon, magkasuhay dayon. Muna nga kung atong paminawon jud ang tono sa sulat ni San Pablo, murag kanabitang adunay kasuko, nay dalang kasuko ang iyang sulat. Murabag ang iyahang tono niini, muraba og kanang dili na pagmaymay. Kay maymay hinahinay man, no? Dire dala na gyud og kanang force, no? Mo siguro na nagyo emosyon nga iyahang nga na-involve sa iyahang pagsulat. Tungod kay lagi para niya dili ni mao ang paagi sa mga Kristiyano, no? Nga iyang una-unaon nga gamay lang nga butang nga pwede man unta istoryahan, no? And these are among Christians, no? Mga Kristiyano man unta ni. Nakadungog man ni sila sa wali sa mga apostoles sa mga gipangtudlo ni Jesus sa kanila, no? Na pagpaubos gani klaro kayo diha sa gitudlo sa atong Ginoo, matud pa sa atong Ginoo, if someone brings you to court over your coat, hand him your cloak as well. Kung ang usa ka tawo mukihan nimo tungod sa imuhang kanang kanang kupot, no? Kupo. Ihatag pati ang kining kuan, shawl, kanang shawl, no? Scarf, baga, no? Aron wa day samok ingon ana. Muna nga ang tudlo ni San Pablo kanila is that for them to realize nga kita Kristiyano, kamo Kristiyano, kabalo man mo muhusay og mga butang. Gani nindot kayo yang pahinumdom kanila. Insya, kita nga katawhan sa Dios, kita ang maghukom sa tibuok kalibutan. Kita nga katawhan sa Dios, kita ang maghukom sa mga anghel pagani, no? Muna ingon gipahinumdom sa mga tao. Muna ingon siya, kung mahukman nato ang kalibutan, kung kita ang maghukom ang gani sa mga anghel, siya ro pod og di gyud ta kahukom anang gagmay nga mga butang, no? Muna nga iyang gipahinumduman. Og tungod niini, gidala niya ang usa ka kanang extreme, no? Kanang iyang gipush ang usa ka pagtulunan nga importante kayo. Mamatod pa niya, bahala na nga ikaw ang matikasan. Ang importante nga dili ikaw ang nanikas, no? Muna iyang gitudlo diri. So it is better for you to suffer being cheated than the one cheating. Munay nindot kayo nga pagtulunan. Siguro murag iya lang gi-re-echo ang usa ka pagtulunan sa mga Griego kaniadto. Kaya ang iyang gi-address ani particularly ang mga Kristiyanos lagi nga convert nga mga Griego. Sayod man ta mga Griego, mga bright man gyud kay na sila. Siguro nakalimtan nila ang usa sa mga bulawanon nga mga tudlo ni Plato. Sayod man ta kinsa si Plato, no? Ancient Greek philosopher. Sa usa ka bahin sa mga panudlo ni Plato nga gisulat mismo sa iyahang estudyante nga si Socrates.
Usa ka bahin ni ana ni ingon gipangutana si Plato. So sa ato pa musugot lang ka nga magantos kag inhustisya kaysa ikaw ang hinungdan sa inhustisya. Matod ba ang tubag ni Plato ni anang mga pangutana ingon siya, kung pwede pa lang, no? Dili na ko buhaton, wala ko'y pilion sa duha. Pero kung pananglitan, if I must choose, I would rather suffer injustice than do injustice to others. Nindot po kayo unta na nga pagtulunan nga ang mga Grego, klaro unta kayo na sa ilahang mga pangutok, no? Ilang mga pangisip. Apan siguro, mupatigbabaw lang lagi ang kanang inguntag pride, no? Nga di igud gusto nga matamakan ang mga katungod o mga pribilehiyo. O munang lisod kaayo. Apan klaro kaayo ang Kristiyano nga pagtulunan. Matod pa ni Pablo, again, extreme, no? Matod pa niya, bahala na nga kita magantos sa inhustisya, kita ang matikasan, kaysa kita ang magbuhat og daotan. Na kaysa nga kita ang manikas sa uban. Pero I think, what is the best inguntag win-win solution, no? Nindot man yun nagdunatay win-win solution. Sa panahon nga dunay mugawas gyuning mga kining panagbingkil sa ato ang mga isig katawo, ato mga silingan, o bisan gani sa mga membro diya sa atong pamilya, what is the best solution? This is a very Christian solution. O giingon yun na ni Pablo diha, no? Kanang gitawag nga amicable settlement. Amicable settlement. Istorya, no? Istorya. Dili kay mudaritso dayon dito sa barangay. Tug-an. Grabe po, expose man dayon. Dili kay no, gamay lang kaayo nga kanang issue i-post dayon diya sa Facebook. Dili na mao. Dili na Kristiyano. Istorya, no? Istorya, amicable. O kining word nga amicable kung nakabantay ta, no? Gikan siya, ang root word is amica, no? Asa man unsa may diya siguro agikan ang atoang kanang Spanish nga word nga kanang amigo. Amigo, friend. No, sa ato pa, unsa man ning amicable settlement? Amicable settlement meaning istorya nga sama nga maghigala, no? Kay kun maayo lang gyud ang pag-istorya, naaman gyud siguro yung solusyon ang tanan. Kung panalitan, imposible yun, mahunaw na kang, di yun na akong silingan, Father. Perte yung gahi, anak. Kaila yun ko, anak, Father. Bata, pagod may, mo na yun na iyang batasan. Well, kung mo yun na imong gituhuan, siguro, wa man siguro yung makapildi sa pag-ampo. Una ka mo adto dito, kung nani mo siya istoryahon, mag-ampo pod, nga dili pug ka ma-overcome sa imong emotion, nga di pug ka nga mura og kanang baluton, no? Murag gakson ka sa imong kasuko, nga mamula pug ka sama niya. Iampo pod siya, nga cool down lang pod siya, no? Chill lang, no? Pag-ampo. O kini sa atong ebanghelyo, gitagaan kita og nindot kay nga panag-ingnan sa atong Ginoo, no? Siguro sa kadaghanan niya nga sumusunod, mupili man lang siya og 12 man kanila. Hindi man siguro po na ingon nga sayon. Pero nakita nato ang sekreto sa atong Ginoo, pag-ampo. No? Sa panahon nga medyo kinahanglan gyud ta nga mo decide nga, no? Let us bring that to prayer. Kung nga wala gyoy ingon tag butang nga dili matubag sa pag-ampo. Bisan gani ang pinakalisod na nga sitwasyon nga halos na nga magkasuhay, mag-ikiha, kaya pagyapon nga tagaan og solusyon. Amen. Ito kita.